Nag-abot yung managsuon. Manila mulitaw kay Tirnog Ilong. Pagpag alam ni Iko, ni Unyong, og ni Butchok. Okay, kompleto na kami tawag na sex ba? Papa. Hello. Forward mo gamay, mga dudong. Agay! Ka mga gwapo! Ah. Gwapo! Purega ba? Ito mga pares-pares, Demi, ha? Kung kinsa ganito yung na ako mapilian, meaning, butakal to siya. Ngisi-ngisi pa mga hangol. Klaro ba kasi kinsi butakal anong tulong? Ah, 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 buko-buko, pangusa. Ay, sobrang ni tiki-tiki. Pila naman ni kabuhan ng tiyan dong. Butot, makay na. Ang kani, mga sa, nakuangan sa vitamins. Purti pong dauta. Ang kani, may nindon. Nakuangan si refer. Bitaw, joke-joke na nga nga. Pareha, bitaw tag-hype. Eh? Kagwapong dadang eh. Klaro kayo, ay, ay, mura jud konsihal. Jokes, di na konsinal. Unsa man? Driver na series. Amin ako konduktor. Nigrahe na ka, sir. Buenas abang. Wala. Nagbulsa na niya. Ah, klaro na kay kasi butakal eh. Are, butakal kay gagway ay. Dahil. O, classmate mo tang duha putot. Ikay papa number 1. Nga, nga tayo mo na kitabunan do. Ay, tabuni, manggamo na. O, ato dito nga, pagundok sa dito sa pikas. Ah, arasa ka ha. O, nya, kani. Ay. Kabibi po. Kalite, kay ilang dada nga. Klaro kaysa rin kugmuhon. Beto, ikaw ang papa number 3 ha. Ara sa kasto nga, ribulto sa kadiha. Iunaw sa kaning butakal dako. Wala dang. Mura magagikan prisuhan dong ay. Kuning laya. Dating patik. Mura magwakin burdado. Alam mo yan magig buhok sa ilok. Basta sa noy. Alidong, ikaw man si Papa number 1, mag-ila-ila sa ta, ha? Idong, unsa may pangan nimo? Nico Ashley Alexander. Ah, kompleto man. Ya, tinuod ka na nga pangan nimo? Sure. Tinuod nga pangan? Oh, nindot kay pangano, Nico. Wala na bagis dagway. Ito, Nico. Ay, ay, parang nindot-nindot paminaon ba? Tawgon lang takag. Dodong! Botiyok. Ngayon niya tawang budong botiyok kay kanino? Bugtog, kay ganda na. Ako ano dong? Ano? Nihikap ang ko? Butakal gila ay. Dala, dala, dala. Ikaw man si Papa number 1 mag-ila-ila dito. Ako dahil si Yuki. Yuki makabalik. Unya kay makabalik man dong. Masukol ka. Ug mabali ni mo ako ha. Ay! Testingan bitaw ta karon ha. Sige, butakan na ka ka. Nya. Ay, gusto ko ring hangol. Lalo man doon, tanawa ko na, wala kay plano mo sa akong kamot. Unsa? Hangol! Dali dong. Be, pangutan-on sa taka. Oy, tug-an sa tinuod ha. Single ka or double? Single. Single pa ka dong? Mura na ka byudo. Beto, single man ka o niya, single man sad ko. Nga mga tahan ako ni mo dong. Kay boka ka manguyab sa usa ka daga. Basic. Extra! Sige, paminaw na to. Kung unsa ni manguyab si Nico. Kinahanglan dong ha, maganahan ang maminaw nimo. Go! Mamaya, kunin mo. Eh, Dahil may gabi ha. Ako na si Coco. Kita ko sa brown gilabang parang ikaw ang nakita ko. Pero di ko gusto imong balibaran. Ang gabi ko na imbes pati yung tap, pagkita na ko nimo protein na ninduta. I love you, Yuki. Ay! I love you namang butak ka! Be, dali, be. Lamiya mo nagpanguya, boy. Mura magmulangsad. Okay na ka diha, dong? O, sige. Kay nag I love you man ka nako, tubagon sad ta ka. Ale, dong. Ede, ang imong duha kamot ibutang sakong hawak. Gamot siya. Kailangan. Pangola! Ah, sige, kay ganahan, madyo ka itong like, perma. Kupot sa hawak dong. Ha? Butakal makaka. Di, amot lang. Butakal baka, dili. Utakal, utakal. Butakal, butakal. Ah, sige, kay butakal man ka. Kay uyab naman ta karong gabi ona. Di ba ang manag-uyab mag eyes to eyes man gid na. Ay pagdali hangol. Kasi si gamay dong basi maabot kas bungtod. Ha? Sige ha. Eyes to eyes ang duha. Go! Ana, pildi. Pildi. Ano ba nakakatutok na ako? Pangakit kay kay. Wala di. Dali, dali, dali. Mapawang man ko ni Madam eh. Dali. Kupot sa kong hawak. Kay mo ka mo sayo, dili. Ibaw. O, sige. Kung sige akong buhaton, mga pa buhaton ha. Okay ra? Okay. O, sige, testing. Dali, kupot yun. Bebe. Kung mo, i ako sa hapon. Madali. Kung mo, i ka. Ikaw. Mura magilukot Santos ni Lord. Dali. Kay niikid naman kitang duha. Dong. Sultii ko tinuod ha. Tubaga sad ko tinuod. Kung ako gikapoy og show, gikapoy kog sayo, gikapoy kog ikid-ikid sa stage. Unya, kiganahan man kumukuyog nimo, imo kong pakuyogon. Okay, luton ti ka. Nasa isa ni Dagwaya na. Unya kay imo na kong hiloton, unya kay pagsud na ko sa inyong balay. Nisud man ko sa imong kwarto. Unya kay paglili nimo, nihigda man ko. Unsa man ka? Ang problema, og naba ko'y kwarto. Di lang sa kwarto, sige, ara lang sa sala. Sige, tistingan dahil. Yung may tao sa inyong balay, nihigda man ko, unsa man ka. Natural mo sigang mata. Unya kay paglili na gini mo, kay nagsiga naman yung mata mo, ra kagatama. Sige. Paglili nimo nagtakilid man ko. Muunsa man ka. Hinahinay pa tong takilid. Unya kay paglili na pagid nimo. Lituwat man ka. Pak! Ikaw, muunsa man ka. Mudagan kay ungo na. Ay! Abi na kong iketong agta. Awa dili magsasayaw ta. Sunod ako ha. Muingon gi kog ikid sa kilid mo ikid ka. Ikid sa kilid. Pak! Iya na ikid sa nguloy. Ikid tikas kilid. Pak! Mura magkaway nga na bali. Ikid siya. Pak! gitubol. Ay, kay nagikit-ikit naman tas sa gikilid og sa lahi. Ari na puntas atubangan. Dong Butchok, kinahanglan ikit mo sa tubangan pinaslo mo, ha? Hinay, hinay. Ikit sa tubangan. Ha! Iikit pa dong babaw, ha? Ha! Ikaw. Giton yun. Lugi pa, antos kaya ni mo. Ikit! Ha! O, sige. Magnilugay tayo tong duha. Kinahanglan yun, no? Pak, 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 pak! Piti, ha? Bisampol ko naman, eh. Piti. Pak, pak, pak! Ikaw. Isa ka din mo rin, pak! Piti, ha, oy. Unya karon atong idungan. Dire, kupot. Dungan tang duha, ha? Iro sila. Kupot yun, ha? Dungan ta, paspas, ha? One, two, three, go! Kaning bata, babutakal yun. Pag-inon ako ngikit sa tubangan, pak! Agkoy. Naamay, nanusok. Dong, unsa tong nanusok? Abot-abot pa, ganaan bang hangol. Ato bang nila? Ang imong mga kamot ibutang slayo. Hangad gamay. Way li ay dong ha. Meron nagkikigwa ka? Alat! Kahit kung suwang yun. Eh, eh, ana. Hangad. Basta ganing mo li. Putol ning liog mo ha. Sige. Kaya ako nang pangitaon kung asa tong nanusok. Ganaan man ka siya, oh. Eh, angol-angol ka ganina. Angat! Kain na! Welcome sa mga hangol! Hay! Pagayon ta ha! Kain na! Yeah! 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 Unsa man na to? Oo, oh, gahinain ka makabalik, ya karon mahadlok. Wala. Dong, bawa na dong. Isa ka, isa ka. Hindi pa rumugahi yun. Dili man oy. Lahi wala gito ako nakitaan. Isa ka dong, isa ka. Klaro kaning bata o ligo. Dagko kay kagitin. Ito, joke, joke, atang tanan na. Okay, ito na po si Pang Papa sa isang Papa number 1. Ito, ato na po kailangan sa isang Papa number 2. Oh, gani. Ah, sige, dire be. Siya! Mura mo chili. Chili na back job. Asa ah, niya karon mangutan ako nimo magpalupig ka sa papa number 1. Magpalupig dili. Palupig. Sa? Dili. Og magpalupig ka pauli lang dito. Ah, sige, dire adyo palupig ha kada bay premyo ang makadaog. Usa usa ka sakong bugas luto daan. Ah, sige, nya karon ato pang sana ko. Driver series tawan. Ah, Nino kin si Nina oh. Pare kayilo siyang ngipon. Oh, di kita no, di ini. Paano di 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 series. Ako, di ka nagbatuta tilay. Ah, sige. Ah, sige, gunita na. Magamo na. Sige, nya karon kita na sa duha man ila-ila. Nya kay si Papa number 1, gunit man sa hawak. Ikaw, gunit pugas akong hawak. Ay, si Kampak. Ah. Unsa man? Sa ganahan ka o dili? Ganahan. Paano mo gunit? Gunit hawak. Upsi, gamay, kaya diha raman tama ng budget. Ah, sige, mag-ila-ila ta, mangutana ko, kinsay nga ni mo. Orlando. Orlando. Ah, sige. Dodong Orlando, ako din si Stella. Stella Binuntagay, kay Binuntagay man. Mo sukol ka. Ikaw. Sukol. Ah, sige, sa pagsukol. Is, oy, isa, oy. Forma sa. Oh, bilang kad. Oh. Ben. Oh, gunit hawak. Oh, pero older eh. Sukol ka pa. Ben, ara ha. Imo tan-aw sa ubos at niya. Ana po ka. Mo sukol ko. Sige. Kanta niya tas ah. Ah, Opa, manimayo tawanan. Mo, dili ah. Puro mga unga oy. Ano, bilang ka. Kada yun. Oh, Ben, kasi mag-arthritis ka? Ano ha? Mo, sukol ko. Sige, ikaw, kanta niya, tas ah. Sukol. Ano ba? Mo, sukol ko. Sige, ikaw. Mo sukol. Asang naong ko, nagahi. Kasi diba niya karon kinahanglan pili ka gasa kanina pita tan-aw sa ubos tan-aw nako. Ihaya. Patay ka sa masawa ron. Sige, karon napili ka haw gasa kanina pita. Sige, tan-aw sa ubos kasi unsa man ka. Trip. O, ako sa ang mangulo. Ako sa ha, tan-aw sa tarong. O, sige, unsa man ka. Triple, pol, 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 pol. Double, bol, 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 bol. Or, single, gol, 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 gol. Asa mo tong gapita? Single! Single. Sige, unsa mo tong single? Sige, forma be niya, action. Single. Goal, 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 goal! Oh, single, gol, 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 gol. Sige, go. Single. Ay, tawa na mo. Waling na itong masintang. Kabuyag, adya sa senior citizen mo. Senior citizen eh, PWD. Nya kay single man kanya, single mo sa kung sao man tanong. Pares! Kung saon taneron. Dogon. Ah, sige, bebe. Nakay pick up lines na ko. Na. Suko ka? Wala. Ah, sige, unsa man ang pick up lines na ko? Mama ka? Mama baka. Taro nga, sa anong anak ba? Mama ka ba? Mama ka ba? Taro nga, usa pa gyud, taro nga kanang butang isa nagkinabuhi an ba? Mama ka ba? Mama ka ba? Eh, mama ako. Bakit? Mama ka? Bakit? Ay! Mama ako, mama ka? Ay, balik, babe. Ah, mama ka ba? Mama ka ba? Oh, mama ako, bakit? Bakit? Ay, lasal kahit patag sa stage lang eh. Oh, mama ako, bakit? Tuya ko, be. Unsa? Tuya ko. Kaputoy ko na siya, kaputoy ni ka. Ah, sabi, nung upa di ka malutas dong. Lakas man. Ah, sige, dire, babe. Kani, kani? Kuban, kubantay ko ba? Nindot ikagbungot. Di ka diri ato. Pino kay bungot sas. Mura yung Kani, bungot. kapupa diri, kani? Ah, sige, mga tanan ko para sa ng bungot-bungot. Para sa ng bungot-bungot. Gilok-gilok. Para gilok-gilok. Ah, sige, para gilok-gilok na Pwede. sampol ko sa kulit. Pwede ka atras kuno gamay, atras gamay kay ang monitor di kon makuan. Gamay lang, gamay. Sukol ka nga. Gamay lang kuno, gamay, gamay. Saan ka pag-ilok? Gamay lang kuno, gamay. Hindi tanto mga butak ko. Bigyan dako. Gamay, gamay lang kuno, gamay. Sige, kanya karon ma'am, sugod-sugod lang. Okay ra nimo?